Okay, daghang salamat pagtuki Carmel sa maong mga kasayuran. Okay, balik ta mga igsoon, alang di ay sa inyohang mga mensahe no nga mapadangat dinhi sa ato ang istasyon o sa atong programa. Ang ato ang pagtuki hotline mao kini ang mga numero 256-1679 baka sa 255-5754. Again, ang atong pagtuki hotline ang numero 256-1679 baka sa 255-5754. Ang ato ang pagtuki mobile ang numero 0923-486-5473. 0923-486-5473. So mao na siyang mao kini ang mga linya diin makapadangat mo sa inyong mga mensahe o baka buot mong mohatag og suhestyon alang sa pagpalambo sa ato ang programa. Maigsoon ato sa ning basahon no ang gi-post dinhi sa ato ang Facebook account ang atong pangutana no ngadto sa atong mga kaigsuonan, how can you effect positive change in your community in your own way no. So gikan paambit gikan ni Mario Vencinso Menchavez Mandal no ningon siya, by simply keeping our own backyard clean and green. Better yet, if you can plant even just a single tree on it. So mo na iyahan no nga paambit no. Simple ang panglimpyo sa ato ang backyard nga nya naasay mga tanom no. So nindot kayo nga sa inyo pong kaugalingon makahatag mo og higayon sa pag kanang alaga no sa pag-atiman sa ato ang kalikupan. So pinaagi na ana nakahimo ka og positibo nga kausaban diha sa imong kaugalingong tugkaran og sa imong komunidad no. Mga igsoon, simple lang sad kayo no. Kung ikaw naa sa imong panimalay, kung maghisgot kita og solid waste kana importante sad kayo nga simple lang ang paglain sa basura nga malata og dili malata. With that nakahimo na ka og contribution alang sa ato ang pag-atiman sa ato ang kalikupan no aron paglikay sa mga baha. Sa ingon ni ana dili kinahanglan no nga dako ka og himuon aron gyud ka maila apan sa simple nga pagbuhat og gamay apan kining maong gamay nga buhat adunay dakong epekto sa imong palibot, sa imong komunidad, sa imong pamilya. So kana kung kitang tanan ingon ana ang ato ang mabuhat dako ni siya epekto alang sa kinatibukan. So mo na mga igsoon, pinagin ining atong pagpaambit sa mga buhat sa atong mga unsung heroes. Hinaot mi nga kamo ma-encourage usab sa paghimo sa inyong ginagmay nga contribution. Mga igsoon atong basahon no gawas ni Tatay Ite no, si Tatay Ite usab man to siya sa mga awardee no sa individual nga category. Atong 5th Triennial Awards usab kuyog niya ang si Father Dennis Tamayo no. So kini siya ang ihasad naapod sa dito ni siya himo sa iyahang mga buhat dito sa Basilan no. Apil ni siya niini kining mga cause-oriented nga mga program labi na gyud sa pagpalambo sa kultura no. Labi na dito sa mga badyaw no. So mao po na iyahang contribution sa pagpalambo sa ilahang kaugalingon sa ilang panginabuhi mo na iyaha. Unya usa-usab sa mga awardees si Apolinario Layson Sr. no. Diin usa ni siya ka true-blooded askal matod pa no, meaning to say naa ni siya na buhi dinhi sa syudad labi na gyud sa Carbon area. Unya ang iyaha usama ni siya kanang scout master no through sa scouting diha niya gipalambo ang mga kabatan-unan labi na gyud diha sa ato ang mga kadalanan no pinaagi sa iyahang scouting skills. Yun niya lain pong individual nga na award no niya tong 2012 panahon sa during sa 5th Triennial Award si Professor Estrella Cantalopes. So ang iyaha mahitungod ni siya sa peace development mo ni ang contribution labi na gyud sa mga lugar na naa dito ang mga
kasamok tali sa MILF o MNLF, no, dito sa Mindanao area. So usa ni siya ka professor unya dito sa Cotabato City. So ang pagtabang, no, sa mga war victims nga makaangkon sila og kanang hope, no, nga mubarog, no, bisan pa sa mga kasamok, no. Unya lain pa si Father Angelo Buenavides, no, usa sa ni siya ka pari unya ang dito ni siya sa South Cotabato pod ning iyahang gipanghimo dito. So ni apil ni siya sa South Cotabato Foundation Incorporated, no. Ni trabaho siya dito unya dito siya na involved kayo sa upland farming. So siya mo ay responsable sa pag-organize sa mga communities dito diin naghatag kining oportunidad sa ilahang panginabuhi dito. So mao ni siya ang iyahang mga buhat, no, nindot kayo dito sa mga remote barangays unya apil ni ini ang agrikultura, no, aron mabuhi, no, ang ato ang mga kaigsuonan dito sa bukid. So gawa sa iyang pagkapari nihimo siya niining mga bayani nga buhat pinaagi sa pag integrate niya dito sa mga pamilya sa mga mag-uuma. So mauna si Father Angelo R. Buenavides si Father Angel, no. So sa mga institusyon sa 5th Triennial Awards mao pod ni ang mga institusyon, no, ang Agri-Aqua Development Coalition Mindanao, no. Diin ang ilaha is more on sustainable development through coalition. So giorganize na nila ngadto sa Mindanao unya kining Agri-Aqua Development Coalition Mindanao niadtong 2000 unya it was first organized as a political coalition. Nya nagpadayon ang ilang mga buhat sa Kongreso pinaagi sa mga agrarian reform. Mao pod ni ang ilahang mga nahimo didto, no. Lain nga institusyon ang Alternative Indigenous Development Foundation Incorporated, no. So ilaha ang kabahin sad sa pagpalambo sa mga rural communities. So didto ilang gipahigayon ang mga social services or mga proyekto sa panubig, sa electrification didto lagyud sa mga lagyo kayo nga mga villages. Unya kana, no, ang patubig sad mao sa nailahang pahigayon ngadto sa mga lugar sa 184 ka mga lugar dinhi sa Negros Occidental, Cebu, Panay, Sultan Kudarat, Cotabato ug ubang mga probinsya dinhi sa Pilipinas. So mo ni ilang mga gihimo ug gipasiugdahan sa Alternative Indigenous Development Foundation Incorporated. Unya lain nga institusyon ang Negros Women for Tomorrow Foundation Incorporated, no. So kini ilaha nagtutok sad ni sila sa economic development diin ilang gipahigayon ang kining gitawag nato micro enterprise. So labi na gyud dito sa mga residente sa Sagay City, Negros Occidental. So dito sila nagsugod unya ni abot ni sila sa lain-lain nga mga lugar. Nya na nahimo sad ni silang Nobel Peace Prize winner no atong 2006. So ang ilahang mga premyo niadto ila ning gipalambo sa mga kababayen-an sa lain-laing mga lugar nga nagsugod didto sa Negros, no. Pinaagi sa kanang mga paghatag og higayon sa atong mga small women entrepreneurs pinaagi sa microfinance. So mao kana ang mga buhat sa Negros Women for Tomorrow Foundation Incorporated. Lain pa ang SOS Children's Village Philippines, no. So kini sila ang ilahan niini mao ang pagmatuto sa mga abandonadong mga kabataan pinaagi sa family and home care, no. So
kani sila naani sila sa lain-laing mga lugar. In fact dinhi sa ato sa Cebu naani sad sila sa Talamban area, no. Apan dinhi ang SOS Children's Village Philippines ang sa nga nagbase sa Calbayog City sa Samar Province mo ay giila, no. Unya daghan ni silang mga kabataan, mga igsuon nga natabangan. So nindot, no, ang ilahang daghan sa ni silang mga partners haron lang pag matuto sa mga abandonado nga mga kabataan. So pinaagi sa family and home care. Okay? So nya laing institusyon ang The Great Physician Rehabilitation Foundation Incorporated, no. Diin ang ilaha sa ilang serbisyo ilang gipahigayon ngadto sa mga kanang mga PWDs, no, nga mga kaigsuuna nato nga mga differently abled nga sa ilahang pakabuhi dinhi gitabangan ni sila, giayudahan ni sila sa The Great Physician Rehabilitation Foundation Incorporated. So mo ni ilahang mga buhat pod, no, na nagbase ni sila sa Misamis Occidental. Unya daghan nakasad ni silang mga kabataa o mga kaigsuunan nga gitabangan, no, pinagi sa rehabilitation nga ilang gipahigayon didto sa maong lugar, no, ang The Great Physician Rehabilitation Foundation Incorporated. So mao lang ni ang pipila ka mga individual o institusyon nga nakahimo, no, og mga maayong buhat. Ang mga previous awardees usab mao kini sila, no, si Anhing Warlito Lakihon sa Bansalan, Davao del Sur. Mao siya ang awardee nato sa unang Rafi Ternial Awards. Unya sa sunod nga higayon sa ikaduhang Rafi Ternial Awards, ang individual nga nahimong winner si Eddie Ali, no, si Eddie M. Ali nga taga Bungaw, Tawi-Tawi. Mo na siya ang sa second Rafi Ternial Awards. Sa third Rafi Ternial Awards, ang individual winner si Ramon Piang Senior, no, sa UPI Maguindanao. So mao po ni ang mga tao ingon sab ang sa ikaupat nga Rafi Ternial Awards si Dr. Chelsea Cacaldo sa Dumaguete City ug sa Mabinay, Negros Oriental. So mao na ang mga previous awardees sa individual exemplary, no, awards. By the way mga igsoon, naa sa linya karon ang kasamtangang Executive Director sa Eduardo A. Development Study Center nga si Ma'am Evelyn Nacario Castro. Ma'am Naxi, maayong buntag. Maayong buntag, Tats, ug maayong buntag sad sa atong mga suking tigpaminaw. Yes, ma'am. Sa Visayas ug Mindanao. Yes, ma'am. So karon karong higayon na, karon nga Sabado atong hatag og higayon sa atong mga unsung heroes, ma'am, no, nga pinaagi sa ato ang Rafi Ternial Awards. Ato silang nahatagan og pasidungog og nahimo na ni sila, nahibaw-an na pud ni sila sa atong nasod, no, nga adunay at dayay mga unsung heroes nga adunay mga positibo nga nahimo, no, sa ilang tagsa-tagsa ka lugar. So ma'am, akong pangutana taga-economy ug background, no, una sa tanan, kung giunsa man ang giunsa pag-conceptualize o unsa ang sinugdanan, no, sa Rafi Ternial Awards. Salamat, Tats, sa kana nga pangutana, no. Nagsugod gid ni Tats katong nag-celebrate ang Rafi sa ato ang ika-30 na founding anniversary, no. That was back in 1996. Unya nakita nato nga dili lang tungod sa Rafi kundi daghan kaayo nga mga individuals o mga organizations nga nagserbisyo gyud sa komunidad, no. Apan wala ni siya mailhi, wala ma-celebrate isip nga mga nagtabang, no, sa para sa kaugmaran o kalambuan sa mga nagkalain-lain nga komunidad. Unya at the same time daghan kaayog challenges ang Pilipinas, no. Even of course karon daghan gyapon tag mga issue, mga problema. Unya na ato maguning nakit-an nga ang kaning mga tao nga nagsilbi dinha sa komunidad, mga grupo nagsilbi sa komunidad, naghatag sa sila mga solution sa mga problema. So
na ato aning na naisip nga siguro angay nga ato na silang i-recognize, no, kay labi na sa Visayas ug Mindanao wala man kaayoy mga awards nga gihatag para pag-recognize niini. Although nasayod ta nga kaning mga grupuha, kaning mga tawhana nga nagserbisyo gyud nga tinuoray, wala man ni sila nang inahanglan og awards apan ato silang gusto nga mahibaw-an, masinati ang katawhan para isip mahimo nga example, mahimo nga inspirasyon. Sa atong nadunggan kanina ni Tatay Ite, no, nakita nato nga bisag walay posisyon, dili formal nga education, wala siya nahuman, unya dili siya dato, no, nga bisan sa iyahang kaordinaryo nga tao, iyahang nagserbisyo diha siya sa iyang komunidad, no. In fact karon nakita nato nga ang iyahang advocacy, ang iyahang program ni reach out na gino, dili na lang sa usa ka barangay di sa Liptong, sa Bakong, munisipyo sa Bakong, kundi dili no sa tuyong gisulti naabot na siya Palawan, no, naabot na siya Mindoro. So nakita nato nga kung ma-recognize ang usa ka grupo, usa ka tawo sa iyahang maayong binuhatan, mahimo gyud siya nga source of information, source of expertise, source of inspiration, source of example. So mao na ang atong katuyuan, Tats, nga daghang na mga tao, daghang mga grupo nga wala pa mailhi sa ato ang komunidad, nga angay nato silang ibutang sa lugar nga makaibaw ang nagalain-lain nga mga grupo para ato silang matap, no, sa ilahang maayong buhat, unya magsilbi sila nga example sa uban. So mo ni sila ma'am nga ang atong mga gitawag natong mga unsung heroes, no, sa simple kayo nga pagkatao apan dako sila na himo. Ma'am, ang sunod akong pangutana, ang sunod siguro akong pangutana, ma'am, nganong kinahanglan man nato katuno kanang pag-recognize nato nining mga individuals o institution pinaagi sa Rafi Triennial Awards, kanang pinaagi ba niini, ma'am, palapad pod or mapahibaw ngadto sa katawhan ang ilang mga mayong buhat, no? Mao gina, Tats, no, ang primarily of course is ma-recognize sila, ma-celebrate ang ilahang unsa na yung mga milestones nga ilahang na achieve, apan beyond nga i-celebrate siya, muhimo gyud siya isip as ehemplo, unya modelo pod, modelo, no, sa atoa, unya kanigong work nato sa social development, kinanglan gyud ni siyang mukuyana pag gyud ba nga dili lang bitaw nga maingon ta nga maghuwat ta nga naay organisasyon, maghuwat ta nga naay gobyerno, maghuwat ta nga adunay pundo, kundi sa makit-an nato sa mga ehemplo sa nagalain-lain nato nga mga awardees ug finalists nga the initiative nagagikan kanila, wala sila maghuwat sa guwa ba, no? Mao nay kuan kayo importante kay Tats, kay usahay man good murag as an individual ba murag mayon ka wa kay mahimo, kay ordinaryo ra kang tao, no, wa kay mahimo kay wala kay resources, apan sa pinaagi sa ilang example labi na sa kaning kang Tatay Ite, makitan gyud nato nga against all odds ba, no, wala siya kahuman og pag-eskwela, siya pundok mayon tag kanang dili siya dato, no, unya wala siya posisyon nga kay maingon ta maghuwat pa elected ta into office pagkaha or naatay posisyon sa usa ka organization nga maka-effect pag change, apan makita nato sa iyang example wala na siya nga mga conditioners, no, ang iya haragyod aduna siya kasing-kasing nga magsilbi sa uban, ang iyang pagtuo nga dili lang siya mo ay makabenepisyo kung dili unsaon nga ang uban maka benefit, no, sa angay mga buhatonon, unya maka-address siya sa mga panganihanglan sa tao, dili lang sa kaniya, no. So mao nay ato ang i-highlight gyud sa maong Triennial Awards, naa may daghan nga mga organizations of course nga naghimo, no, apan makita nato sa even sa iyang example, Tats, nga walay bisag unsa kalisod naa siya nihimo. Ma'am, akong pangutana karon, ma'am, unsaon man pag-nominate, no, kung naami makit-an o baka nga itong mga kaigsuunan karon ay makit-an nilang o nasila na ilhan nga mga individual o organisasyon, unsaon man pag-nominate nila, ma'am?
ug makatan-aw sila sa atong website at www.rafi.org.ph/triennial awards. Naanay example dito niya, of course naanay mga forms pod nga ilahang pwede ma-download. Of course ang pinakasayon pagtawag sa telepono 418-7234 local 109, pangitaon lang nila si Kathy Margate, no? So again 418-7234 local 109, si Kathy ang ilahang pangitaon. Another way is ug naa sila higayon, adto sila mo drop by lang sila sa atong opisina sa Ramon Aboitiz Foundation, 35 Lopez Haina Street, no, dinhi sa siyudad sa Subo, across sa Casa Gorordo Museum. Unya ang lain pag yung touch, kanang sa pagtuki nga hotline, pwede sila tingaling maka-text nimo, maka-tawag Yes, ma'am, nimo. pwede Unya, kayo. mo-alert sila nga aduna sila nailhan. Ang importante gyud ang pangan sa tao or sa organization, no? Unya ang contact details. Unya ang pangan sad sa nag-nominate ug iyang contact details kay atuan na lang niya ng pangutan-on, manguha na lang niya tag information. So ang immediate gyud is ug maka-text or makatawag sila nimo sa imuhang pagtuki hotline, mag-mention sila sa ngan sa tao or sa organization, unya contact details pud nila. So mao na pinaka-basic touch, either website, through our website, maka-download sila sa porma, makatalawag sila nga nato, no, sa akong numero nga gihatag, or kato maka-text sila sa imuhang pagtuki hotline. Ma'am, unsa may mga dagko karong mga activities in line sa ato ang 6th Rafi Triennial Awards? In fact, karong Lunes ug Martes stats, mga tuta sa Davao, no, atong imit ang mga Triennial Awards laureate dinhang dapita ug surrounding areas, og mga nagalain-lain nga mga NGOs og organizations para ato silang maauhag nga makatabang og kanang encourage og nominations, no, and to assist us with the nomination. So gwapo gyud unta nga ang ato ang mga tigpaminaw karon, no, they can help us with kaning sa pag-promote sa mao nga Triennial Awards ug sa pag-nominate sa mga angay natong i-nominate, no. So kanang mao ni ang atong kuan touch, mao ni naka busy nato labi na sa kaning Triennial Awards ang pag-promote gyud, no, og pag-seek og nominations. Unya ang ikaduha ang pagporma sa ato ang search committee sa 6th Rafi Triennial Awards Search Committee. Kay kada run, so this means every 3 years aduna tay lain nga grupo nga pormahon, diin sila ni mo serve as kanang recommending body to the Board of Trustees in terms of the selection of the finalists, no. So ang sa karon nga 6th Rafi Triennial Awards ato sad ni silang i-convene in September para ato ang mahatag og reorient ato sila kung unsa ning Triennial Awards ug sa ilahasang roles and responsibilities. Ma'am, kano sagay ang schedule niini sa awarding yun night? Ang awarding will be in 2015, no. Karong tuiga ang deadline sa nominations is December of 2013. By 2014 ang ato among style ani touch dili lang kay pagdawat og papel, no, na makuha natong impormasyon, kung dili aduna gyud kita ay grupo nga magkuha gyud dito sa og impormasyon dito sa nagalain-lain nga lugar diin ang kaning mga finalists or semi-finalists ato ang tagaan. So suruyon gyud ni sila. Suruyon gyud Adtuon gyud ni sila sa ilang lugar. Adtuon gyud ni sila sa ilang mga lugar. Nya mangutana gyud ta sa mga ilang partners o dili sa ilang mga partners, mga silingan ug unsa pa diha, para gyud ma-substantiate ang ilahang mga nominations. So ang story mas masabtan nato ba kay dili lang sa pangaan kundi mapaladman nato ang atong pag-ila-ila sa mao nga mga nominees. Unya mao sad ni ang information mao ni basihanan sa ato ang search committee nga mag-select sila sa semi-finalist, unya finalist, unya ma-recommend nila sa Board of Trustees. Unya gawas day ana touch na atay part ni ini atong proseso nga ato ginaslang paanhion dinhi ang ma-selected na nga semi-finalist. Aduna siya na interview, unya aduna sad na sila ipakiglambigit, mura na sila kanang sa ato abitang process touch nga kaning mura bitaw na sila nag team building in a way, no, na mailhan pag nato sila, and of course maka-build sila network among themselves. So
ang value ni Ana Tats is bisag dili sila ma-recognize finally as the awardee itself apan sila mismo naka-link na sa uban nga mga tao, mga grupo nga diin basin aduna sila yung mga partnerships nga mahitabo. And I think that's what happened to Tatay Ite, no? Nakaila na siya sa MWTF, nakaila siya sa nagalain-lain nga mga tao o organizations. Unya sila na ay nag-isip nagpalambuay sa unsay angay nilang mga buhatonon sa ilahang nagalain-lain nga mga komunidad. Ma'am Naksi, dagkayong salamat sa imuhang pakig-uban kanamo karong buntaga. Unya nanginaot ang mapadangat o maawhag nato ang atong mga kaigsuonan sa pagpili no sa atong mga nominasyon alang sa 6th Rafi Traniel Awards. Oh, thank you kaayo Tats. Just one more thing Tats. Ato ag yung emphasize nga kada usa ka nato adunay liso sa pagkabayani no. So hinaot nga kitang tanan katong sa giingon na ni Tatay Ite magpinabangay gyud unya atong ma-respond ta ba sa ato ang mga issues and concerns nato dinha sa ato ang gagmay nga communities magsugod ta sa diha sa ato ang panimalay unya kana mulambo na siya makatabang na sa ato ang entero nga panginahanglanon sa kaugmaran ug kalambuan sa atong nasod. Ma'am, salamat kayo. Thank you, Tats. Thank you. Okay. So mga higala, mao kadto si Ma'am Naksi Aksamtangang Executive Director sa Eduardo Aboitiz Development Studies Center. Unya ang iyang opisina o programa mo ay nagdumala nining Rafi Traniel Awards, no? So inyong nabati ang mga information, so pinaagi sa pag-access no sa www.rafi.org.ph, inyo makita dito ang pamaagi sa pag-nominate. O baka kontaka si Cathy Margati sa numero 418-7234 sa Rafi, no? Okay mga igsoon, wala ni panahon og magpasalamat kita sa atong mga kaubanan kuyog ni Chris Lian Hinayas ang ato ang program manager, kang Jessa A. Sabala ang ato ang Cebu Technological University sa Mandawi City ang to ang DIBCOM intern og kaniyong tanan nga nagkuyog og naguban kanato. Daghang salamat og hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw istasyon. Mayong buntag mga Bisaya. Ania ang mga pinakaulahing balita nga may labot sa atong kalambuan. Migahin og 700 milyon ka pesos ang Department of Public Works and Highways kun DPWH alang sa kapin 200 ka mga proyekto sa infrastruktura lukop sa lalawigan sa Subo. Lakip sa mga proyekto niini mao ang pagpatukod og dugang nga mga classrooms, pagpanindot sa Cebu South Coastal Road ug ingon man sa Cebu North Hagnaya Wharf Road. Iaprobar pa sa Kongreso ang maong kantidad. Samtang mipasalig ang United States Department of Homeland Security nga dayon niini ang kampanya sa pagbatok sa cyber pornography sa lalawigan sa Subo. Mibisita ni atong miaging adlaw ang mga representante sa maong ahensya aron tukion ang ilang mga umaabot nga tinguha sa pagbatok sa cyber pornography. Ug maugkadto ang mga balita sa kalambuan karong semana kini si Pagtuki Carmel. Maayong buntag.